Brum, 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 tanawa naman be. Brum, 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 picture, picture, mami. Brum, brum, brum. Asay biyahe, ma'am. Ay, uli nami. Uli nami. Lah. Uban ka, uban? Uban ka nanay, uban? Ha? Brum, Asam brum, brum. be. Brum, brum, brum. Jesus. Asa mag-among bebe? Ito men, ito nung katulad. Asa man bebe? Ito na ka. Brum, nging, pip, pip. Awid, awid. Wait. Ay, tawa na siya kayo mo sa kaya. Ala. Brum. Tingnan siya. Man mular gabi. Hah? Man mular ka. Nging. Jig. Unahan naman ang bataan mo. Wa naman ko nakasakay, nay. Ano naman ta magkalaro ang kalakaw na. Sige magsakit dugan mong tatay. Nandun na hadakin mo lang nagkuhan na. Katong nakaangig iro lagi. Naan sa spodyo day. Hindi nga naman lang dugan. Hindi ikan dilakos. Mayusod ko siya. Hala. Magandar. Wala na ka na ako day. Bawa na niligan mo lang ka. Ba? Asa man tabi? Tingkod na kayo mulan ka na. Si mama, di naman pa pala. Sakay. Bye-bye. Uban. Nasakay mama, sakay. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye mama, bye-bye.